nga among giantos aron mabuhi. Balanghoy gabi saging kamuti ang among pagkaon nga mga lagot mo sa kalisod karon nga among giantos aron mabuhi. Balanghoy gabi saging kamuti. Magkaisa tayong lahat sa problemang hinaharap. Sundin natin ang mga utos ng gobyerno. Manatili sa bahay at huwag lalabas. Ugaliing magsuot lagi ng face mask. Magdasal po tayo, sana matapos na ito. Magtulungan tayo, kaya natin to. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ang mga pangyayari. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Maraming mga taong nawala ng trabaho. Marami ang nagsara ng mga negosyo. Buong mundo nagkagulo at nagsasakripisyo. At sa Pilipinas maraming nagpositibo. Magdasal po tayo, sana matapos na ito. Magtulungan tayo, kaya natin to. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ang mga pangyayari. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ang mga pangyayari. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ang mga pangyayari. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. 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 Tulungan niyo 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 po kami. Sumbunganan sa katawhan, sibiyaan ang balanse ug patas. Way gidapigan, apan sa kabaturan, may panindugan, mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungod dinhi lamang. Sumbunganan sa katawhan. Power 102.1 DYRY RFM.
Sumbungan sa katawan. Mga hiling pagpangalagan, panggoberno, pangpribado, atong tarungon di lamang sa sumbunganan sa katawan. Sumbungan sa katawan. Isyo o komentaryo ni DJ Carlo. DJ Carlo. Sumbungan sa katawan. Walang personalan, hustisya lang para sa katawan. Sumbungan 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 sa katawan. At oras may gala alas 11:26 sa kamudtuhon. Welcome sa ito ang programa Sumbunganan sa Katawhan. Power 102.1 DYRY RFM. Sumbungan sa katawan. Sa katawan. Ato ang pagpangayong katahuran sa tawang station CEO Sir Burley Ruiz, station manager Ma'am Linda, ato sa station manager Sir J. France, ato mga Ruiz Brothers, DJs staff, sa tuang mga suking tigpaminaw. Pauman ako si Kem, kini si Carlo. Welcome sa tuang programa Sumbunganan sa Katawhan. Sumbungan sa katawan. Mga hiling pagpangalagan, panggoberno, pangpribado, atong tarungon din lamang sa sumbunganan sa katawan. Mayong kabuntagon sa tuang mga kaigsunan diha sa may barangay Bagtik. Labi na nila ni Mama Madar o ni Uncle Floro, nila ni Ate Grace o sa uban pa nga mga kaigsunan nato diha sa may barangay Bagtik. Mayong kamutuhon kaninyo labi na sa diri sa may barangay Luyang. Salamat sa pagsunod sa tuang programa. Live ta sa tuang Facebook mga pinangati kuminaw. Power 102.1 RFM. Ma-view sa ta sa RFM Mabinay DYRY. At at the same time mga igala, pwedeng sad nato ma-view ang Sumbunganan sa Katawhan Facebook account. Happy watching day card sa ito ang mga galandaw nga ron sa ito ang Facebook. Sila Aimee Bulhano Ibrasyon. Siya ko na first good. So first day, okay. And happy watching also ni Geraldine Dayot, Ramil Abing, Crizel, sa Ramirez Buhol, especially sa Tangkino family. Iyang day card. And yeah, si Aimee Bulhano Ibrasyon. And sa mga wala pa naka view sa ato ang live na to, pwede nyo i-search ang RFM Mabinay DYRY sa ato ang Facebook, and then nyo makita ang ato ang live na to. Sa ato po mga Karl, sa mga ganahang mo tawag later on mga higala, ato ang ato bago na inyo mga tawag ninyo. Unfortunately gahapon wala ta ka receive sa ato ang caller Carl. And today kay ato ang daghan tang gipanghisgutan no nga mas importante and then mas bugat nga mga issue. But for now mga higala, later on ato ang ato ang dawaton niyo matawag ninyo. Tawag mo sa atong call line 0967-694-9747 sa makausap pa 0967-694-9747 or text atong text line 0975-181-6082. Again 0975-181-6082. Muna ito ang text line mga higala para inyo nga mapahatod rin inyo ang mga solusyon, inyo ang mga komento sa ato ang paghisutan nyo ron. Sumbunganan sa katawan.
Ato ang programa mga pinangan tigpaminaw gatod kaninyo sa Jassy Baluma Enterprises diha sa may poblasyon. Ay mga RTWs diha mga igala ready to wear nga mga gamit. So bisita lang mo sa ato ang Jassy Baluma Enterprises. Kuno sa ato ang programa mga igala gatod kaninyo sa GGS Marketing and General Merchandise diha sa may Lumbangan. Tupad ana ang Jeras Groceries. Caltex Gas Station, Petron Gas Station sa may poblasyon, Ruiz Enterprises para sa inyong mga tiles, hardwares, electrical supplies, school supplies, construction materials. Bisita mo sa may Ruiz Enterprises dinhi sa tuang poblasyon Mabinay. Ruiz Print Shop alag sa inyong tarpaulin printing, photo developing, photocopy, reso, document printing, sticker printing, rush ID, valid ID, t-shirt, book binding, scanning, lamination, temporary plate numbers, lapida, available diri sa tuang Ruiz Print Shop, the best in quality items and services. Ramirez, Bohol family and Tagkino family, may pagpaminaw and labig na gyud ni Ma'am Rizal. May pagpaminaw sad, happy viewing sad nila ni Amy Bulhano Ibracion, nila ni Nef Maliosa, Sir Tuto Escudero, ni Joe Diaz, Marilyn Cadallo, Andy Clark Retes, and also sa tuang patroller may gala Star Apple may mundo nimo Sumbungan sa katawan. Glenn By the way, Abuso Carl, may mundo ni Glenn. Narito ito ang YouTube channel na to mga higala. yes. And palihog ito ang tabangan na to ni kay siyempre ang ito ang YouTube channel na to mga higala para gyapon ni nato tanan para mahatagan na to og mga another option pa gyud ang ato mga kaigsuunan Carl, most especially sa nasa gawas or wherever nga na sila karon, and then maka visit sila sa YouTube natin ito ang channel natin dito Carl. So inyo lang i-search mga higala no sa YouTube ang ato ang DYRYRFM Mabinay. Imo nga ma-search sa YouTube channel nato DYRYRFM. Nang palihog mahigala i-subscribe nato ni kay per requirements Carl sa YouTube mga higala maka-live stream ta once makaabot ta og 1,000 ka mga subscribers. So otherwise mga higala og dili ta makaabot og 1,000 subscribers ang ato ang mahimo nato magsigir tag upload sa mga videos pero dili ta kahimo sa pag-live sa through YouTube channel nato Carl. So para mahimo mga higala nga while ga kwanta dire ga erita dire live pud ta mismo sa YouTube ato ang tabangan kay since ato ang magyabon ni tanan palihog ato ang ganyo po ng ato ang mga kailan no ato kinsa tabangan nato ning maka-subscribe ta sa mao nga YouTube channel para nga maka-live ta dayon pag-abot na to og 1,000 nga mga subscribers. Yes, and also ito nga gi-invite na ito mga batanon sa lungsod sa Mabinay nga i-open lang ang YouTube application and then i-click lang ang subscribe para nga magkadaghan ta nga subscriber dito mga higala. Makita na ninyo ang atuang nga tibuok programa gikan sa buntag ato sa kagabion makita ninyo via YouTube. So ato po matabangan ang ato mga kaigsunan nga taga Mabinay nga nagtrabaho sila sa Manila, trabaho sila sa gawas sa nasod o asa man sila nga places nga gibutang karon o nanabaho karon dili na sila lisod sa pagkahibalo o unsay panghitabo o dagan sa ato nga lungsod sa Mabinay. So aning pamaagi ha atong ihangi ato ang mga batanon kay kaning mga batanon mga higala kini mo ato ang gahom kaning mga batanon mga higala mao ni gahom sa ato ang lungsod naa ang kaugmaon ani nila tanan. Sumbungan sa katawan. Lola Gabina maayong munto nimo la Lola Gabina Amante diri sa may poblasyon may munto nimo la and also ni Lolita Hilado sa may Mayapusi maayong kamutuhon. Sumbungan sa katawan. Daragyo nakita na gyud nako ngalan ni Ma'am Bete Ingkit diha sa may Barangay Lamdas. Salamat, nakita na kita ma'am. And also ni Joey Cabog. Mayo nga kamudon. Belated happy birthday ni Jomer Chan atong Augusto Dos Kim. And today, birthday ni Alvin Chan. So happy birthday Alvin Chan. Gikan ni Papa Binidaw. And
also happy birthday ni Auntie Aida Garsula mga higala. Wow, happy birthday, ante. At ito man ni hapon anis ilaha karon. Auntie Aida Garsula, happy birthday. Happy watching, Carl, nila Gemaras Glyn Aboso o ni Nef Maliosa, Ariel Cansico po. Watching sila nato karon, Carl. Joe Diaz, Annalyn Villarta, Saling Ngasing, Marilyn Cadallo po. Watching po sila nato karon, Carl. Amiano, Amelito, Kamingawan, Ray Alibo, and Geraldine. And also ni DJ Benz, Bongso niya, watching po nato karon. Sila pangutana mga higala, no? Ngutana rakusar o anaa by immunize o immunization sa samak. So, ang immunization mga higala, arin ay patigayon sa sintro. So, kada Merkulis. So, sa tanan nga ay mga bata sa lungsod sa Mabinay, duha ka sintro ang atuan diri natay RH1, RH2. So, kada Merkulis, libre ang pag-immunize sa bata. So, samtang bata, anormal magina, kung ang inyong bata, pag-edad na og usa ka bulan, og tunga sa simana, mo na na'y pagsugod, pa-immunize sa inyong bata. Kung saan lang maning immunization, Kim? Ang pag-immunize na to, Carl, mo na siya, actually, gini, Carl, ning immunization mga higala, for example, sa virus, Carl, no? Ginagamit ko sa mga viral infection. Naay mga synthetic na mga virus, Carl, nga gihimo. Na actually, ugarita ipalaluman ginato, Carl, naay mga virus mismo nga napatay na mo'y gigamit mismo i-inject sulod sa tao mga higala para nga to ang lawas nato maka-create ta og antibodies para niya. So once na natay antibodies mga higala, lifetime na nato nang dalaon nato og sa panahon nga kanang klase nga virus katong buhi gyud nga virus, Carl. Sulod nato, since naa na tayo antibodies mga higala nga mao'y mo patay sa maong virus. So safe na ta munay tumong sa immunization. So pinakasimple mga higala nga pagsabot, parehara nang panimalay kimba. Sa ka panimalay mga higala walay bata. So para nga makapiparar ng panimalay kung sa kinanglanon, butangan sa bata. So, nana may bata, so mahinayak ning panimalay, kamanog kuna, palit sinina, ano buta nga. So, sa panahon, ning kwaon ng bata, kwaon na tong bata. So, sa panahon ng bata, anak, diretso na. So, nanakay sinina. Di ba, Kim? Maganda siya. So, makakreate sa antibodies. So, ano napita mga higala, kinanglang yung i-immunize. Kaya kung dili ma-immunize yung bata, weak, huyang imong bata, delikado pa, o mo'y dali kayo magkasakit. Sumbunganan sa katawan. So, kada Merkulis na mga higala, morning, ato naman dito sa may Medicare, sa sintro, para nga malista, then matimbang ang bata. So, kini pong pag-immunize mga higala, dili lang ni usa lang ka adlaw, Kim, usa ka season lamang. Kung dili, duha ka semana, Merkulis karon, balik na po kasunod Merkulis, anton nga mahuman tong mga sets sa vaccine nga ilaha nga i-apply nga to sa bata. Tamong mo na, Carl, nga ihinay-hinay o introduce sa lawas ang maong nga virus para nga ang imong lawas pod mas mudaghan, Carl. Kanang gitawag na to na titer, Carl. Mas taas nga titer, but basabot mas taas ang atong antibodies na to sa maong virus. Unya, kuwan po siya, Kem. At the same time po, dala tabang akan dala pod sa gitawag ba nga basi dili makaya ang tanan ba sa lawas sa bata, sa immune system sa bata. Kay once nga ma-injekan ka, sama na ang gitawag pinta. Ma-injekan nga na mga higala ang bata, moagi gid sa hilanat. So, base sa doktor mga pinangatik paminaw. Hinahin nga introduce. Ang hilanat nga agion sa bata 1 to 2 days lamang na, Kem. Pero mugo beyond na siya. Like for example, 3 days na siya naghilanat, that is beyond normal. So dapat ipa-check na gini mo sa doktor if mugo beyond na siya sa 2 ka adlaw. So kung 3 ka adlaw hilanat init ra gud gyapon siya. So
So, anong dapita ipa-check na gid siya sa doktor. Okay? Sumbunganan sa katawan. Salamat sa nagmensahe. Maayong pagpaminaw. May buntag RFM Mabinay. May God increase and promote the station all over the world. John 8:32. Tell the truth and thy will Mabinay free. Salamat na, Sir Carl. Kana ba si Pastor GC? Ba? Pastor o magpastor ka, pastor o magpolitiko ka, pagpolitiko. Kay dili pwede nga mudala ka og duha ka galon, kabalo ka na pastor. Kumusta ang imong mga karnero pastor? From Poblacion Mabinay. Oh. Pinaka pait sa usa ka pastor mga higala kanang questionon ang imong kredibilidad. Sumbunganan sa katawan. Once mo question na gani ang tao sa imong kredibilidad, hot pasabot. Wa na'y pagsalig ang tao sa imong pagsimbya. Sumbunganan sa katawan. Pagpangwali nimo. Sumbunganan sa katawan. Actually, Carl, mo na ibugat ba gayo mga higala kay painanano sa ato mga kapasturan na to. Ang ilahang numero unang yabi, Carl, o asset sa ilahang pagkapastor, ang ilang kredibilidad. Kay since ang mga pastor magud nato mga higala, mao mo ni sila ato guide nato sa atong moralidad, Carl, di ba? Natin itong morality nato. Ang ilahang para mahatag nila sa tao o mapakita nila o sa saktong moralidad, it should be nga sila mismo silang kaugalingon nila naa sila kredibilidad nga ga-follow sila nga sa mao nga moral. Ang problema ay anim good mga higala usa ka pastor niya moralidad ang imuhang gihandle supposedly bilang usa ka pastor niya ang imuhang pagkatao nimo ingon anak ka wala kay baruganan sa imong kaugalingon nimo tumot na pag Ginoo ang imong gidala nimo. So sakto to, you cannot serve two masters at the same time. Dili ka na pwede. Sumbunganan. O ganin ay kuhaan yun, no? Kanang sakto ba gini kaning tanang pamulong sa Bible mga igalan, sakto ginas. Kung makainom dong ta dili tanang nagsampit Ginoo makaangkon sa gingharian sa kalangit. Inay uban mga igala nagagamit sa ngalan sa Ginoo apan wala nila gikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Sumbunganan sa katawan. So sa mga ganahan mo text, no, tuwa nga text line, mga pinangantig paminaw, 09, sakto ba Ken? 0967 694-9747. Sa ito ang call line. Bisoy, Bian, may pagpaminaw, labi na sa ni Princess Win Imperado Balauro. Sila ni Joel, nila ni Jewel Lian, ni Daddy, ni Winnie, Tosing. Diha sa may Kantoyupon, mayo ni Ma'am Jovelyn Kadilinya, ma'am, mayo nga munto ni mo, ma'am. Anya diha sad sa may Gumatos mga igala, to ang pasalamatan no si Ma'am Joy Banusing mga igala, ilang bisitahon ang Gumatos ron mga pinangantig kuminaw kem, kaya nga ilang matanaw dito ang sitwasyon sa Gumatos. Nga salamat sa ato ang Noriko Mabinay Substation. Sumbunganan sa katawan. Sa itong panahon, sa ato ang isgutan ng mga igala, kaning pagpadayon nato sa paghisgot ng ining politiko ba nga kinatawag nato o traditional politician. Ang tawag ana mga igala, politiko nga trapo, traditional politician. Sumbunganan sa katawan. So sana sa ato ang mga paghisgutan ng adlaw mga pinangantig paminaw. At the same time, maghisgot ganita pulong komunista o communism. Dili kita gusto. Sakto ba mga pinangantig paminaw? Kaya ang atuang gobyerno mga igala sa Pilipinas, ang atuang government system mga igala is a democratic form of government. Kumbaga demokratiko, may demokrasya ta mga igala. Ang demokrasya may katungod ka nga mopadayag sa imong opinion, may katungod ka nga mosultig sa imong nas imong mga pangunaw na, may katungod ka o may
hamugaway ka nga mugimo kung sa imong mga panggawi-gawi kay whether accepted man na siya o dili, may freedom ka. Mao na sa demokrasya mga higala. Unlike sa usa ka pang gobyerno mga pinangatik paminaw, nga gitawag nato og komunista o communism. Ang communism mga higala, nga komunista nga pang gobyerno sama sa China kay ang gobyerno mo'y gasupply nila. Wala kay di ka kasuko sa gobyerno, di ka kapadangat sa gobyerno, kay ang gobyerno mo'y magbuot para nimo. So mo na siya sa China mga pinangatik paminaw. So mingon ta nga ang sistema sa China i-apply nato sa Pilipinas, murag daghan kayo nga magwilga na game kay ngano man demokrasya man ta. Ato man gi-adapt ang sistema sa Amerika nga demokrasya. And malipay sa ta kay demokrasya ta kay may katungo may freedom ang usag-usab mga pinangatik paminaw. Pero amoy pabalon ninyo mga higa, based on study na to mga higala, only in Mabinay ma-feel na to nga wala ang demokrasya. Sumbunganan sa katawan. Dili ta anti-government mga higala kay saludo ta sa pagpanuka sa pagserbisyo sa ato ang presidente mga pinangatik paminaw. Ang ato lang gibulong diri sa ato ang lungsod sa Mabinay mga higala is a clean government. Sumbunganan sa katawan. So usa ni sa ato mga pagahisgutanon mga pinangantig paminaw. Anya dawat ang color Kim para nga time to time mga higala prior ta sa ato ang mga programa sa ato ang mga concern nga atong pagahisgutan karon. Ato ang dawaton ang mga callers and ay mga mensahe diri sir may pagpaminaw nila ni Buboy Bidad nagpaani sa iyang mani. Mayong pagpaminaw no, sa mga tanan nga nag-ani sa mayong pagmani. Nato itong caller sa itong linya, Carl, itong Okay, go hinabihan ahead. para Okay, go ahead. itong masairan niya nga tuyo. Hello, mayong buntag. Hello, may nga buntag. Hello, sir. Maayong mood to, sir. Yes, Ma'am, ma'am. may mudto ni mo ma'am. Unsa ti kalagan ma'am? Sir, narat ako ikuan, sir, ba? Kanang sa kabahin ganis mula sa cab. Molasses sa cab. Oh yes ma'am, nga naman ma'am. Kay, sige mig follow up, sir. Ingon sila nga, wala pa ko no presyo, walay buyer. Walay buyer. Oo, tapos ma'am. Nyahan to dron, sir. Kanang giadto na matong Bernice, ningon naman po sila nga, nila po ko no mahalin, kay wala ko no ning nasaglan ko ng tubig ang among molasses. Oo. Tapos ang ending ma'am is wala na gito siya. Matiway na to. na gito siya. Oh, maudod, sir. Sige ma'am. So ma'am, ato sa ning i-verify nga to sa ato ang kuan ma'am. Kaning cab ni ma'am no? Oh, sa cab na, sir. Sa cab. So ang inyo hadeng association ma'am is naa sa cab naka-accredited siya ma'am. Oo, naa, sir. Nya, wala man ko may Oo. giapilan nga kanang na membro mi dito ba. Membro Dito pero kami ni huwad sa among tubo niya. so Ingon man sila na nga sige mi nga follow up niya, ingon sila wala pa ko ni presyo. kay ang sistema gud sa kuan ma'am, mga sugar centrals ma'am is dili na sila mo dawat Kim o personal lang nga wala kay asosasyon nga giapilan game kay ang pagbayad nila Kim is through Association. man. association. So wala kay giapilan nga mga association ma'am sa CAB nga. Wala ra, sir. Igo ra mi dito ni huwad. Kasi sige naman may guwa dito, sir. Oo. So dikta na lang og ano yung personal ka nga mo follow up then direct to the cashier ma'am. Oo. So ang imuha nga issue ma'am is katong imong molasses matod pa nila walay buyer and then pagkahuman pagpalig na po nimo nasugulag tubig Di na o mahalin. dili na siya mahalin. Oh, dili na ko no mahalin, sir. Daghan man pud mi, sir. Oh, unya og imong siyang kuag base Kim, dili man na siya negligence sa Sa tagtungod. tagtungod kito ano Ilahan naman nila nila, oo. ang mao nga molasses. So ma'am kaning issue ma'am, ako lang kuhawon imuha nga numero and then sir. mo call back lang minimo kaya mo sa i-verify sa ato ang cab ma'am ha. O gatex na magukong sir sa ani sir niya. Kay Okay. ingon man siyang iya pang tawagan niya. Wala man po may kakuan nagbalik. Sige, so kuha ko na to imuha nga kuan ma'am kay i-follow up po namo si Sir Sak para nga dili magdubli ang amo ang Inquiry. nga to dito. Basig naka-inquire na ba dyan dito, ma'am? Oo. So, ato sang i-follow up si Sir Zach, and then, if ever wala, ato ang, that's the moment nga mo ato na ta, or like mo, kuwanta ni, kita mo, mo proseso ana. Sige ma'am. So kisay pangalan na to gani ma'am?
Ay, ako lang i-text, sir. Okay, mas sorry. Sige, Sige, ma'am. ma'am, mas maayo. I-text lang alayon sa ato nga text line. And then, butang ang caption, ma'am, ha, nga katuning sa cab. Sige, sir. Thank you, sir. Ma'am, daghang salamat and maing mundo nimo, Okay, sir. ma'am. May mo, sir. Sumbunganan sa katawan. Atong oras mga higala, 11 minutos para alas 12 sa kamutuhon para yung kamong naminaw sa ato nga programa Sumbunganan sa Katawan. Natay lang yung caller, Carl. Ito nga hinabiyon. Ito, Okay, go ahead, Kim. Hello, maayo nga Odo. May mo sir. Sir, may mo to. Mga tanas, so sir po din ito makalusot. What do you mean by lusot, sir? Makalusot sa asa, sir? Sa Mabinay. Asa din nag-call si sir karon? Diya sa Barangay Lukutan. Lukutan. So, sir, ang imuha nga purpose diri, sir, is diri ka mo pundo? O, Paulin kami diya sa Ayungon. sir? Paulin kami sa Ayungon. Amo pauli ka sa ayongon, meaning mo pass by lang ka, mo agi. Oo, moagi ra. Oh, yes, sir. Pwede kay kakaagi, sir. And then, kinanglan lang sila mga requirements, sir. Ari lang ka mo, kuhan kayo nga to, ang checkpoint diri, sir. Asa ning lukot gani dapit, sir? Dire sa Occidental Lukutan. Lukotan. So, meaning, muagi ka sa may hagto. Dahili. Oo, Dahil dra agi agi. ka. So, naay checkpoint nga gipatigayon ng ato ang LGU diri, sir, sa may Pandanon. So, ang ilang gipangayo diha, sir, is ang imuha nga medical certification, barangay certification, o travel authority gikan sa police. Kana rang tuloy lang gipangayo, sir, and then makaagi na ka, sir. Nanap ko yung mga bata, okay ra. For as long usa lang siya kaagi, sir, then okay lang na, walay problema kay agi raman ng imuha diha, sir. Dili man ingon nga mo hunong jud kag mabinay. Agi raman. So, allowed na siya, sir. Moagi raman ko, sir. Pero kuan na, sir, ha, kana even though natay curfews mga bata, pero kung naaman dagway, balido man dagway ang rason niya nga mopauli siya. So, accepted lang na siya, sir. Sige, sir. Salamat, sir. Salamat sa pagtawag, sir. Maayo nga munto, camping sa imuhang pagbiyahe, sir. Sumbunganan sa katawan. Sir, kulang kay mig tubig diri sa Sitio Langaw 2 paingon sa Dagbasan napit sa balay ni UP Gantalaw kanang may crossing lapos na sa Malas-Balas. Salamat, sir. Sige lang kay mo niya ang ato lang yangyo na ang mga barangay captains ba nga barangay captains instead nga mo focus ta og renovation sa ato ang barangay hall o unsa pa na nga mga projects nato mo mas maayo og i-priority nato ang panubig. So, kung dili kaya sa barangay ang budget, naatay ato ang LGU. So, ipaagi through resolution mga barangay kagawad, pinaagi rag resolution, ipasa na siya ngadto sa council cam para magaan siya og balaod, magamaan siya og ordinansa para nga ma-implementar matagaan og panubig. Kay kani kung panubig sa gobyerno nato mga higala, dili ni kaya og private person lamang. Makaya man dagway niya usa, duha, tulo, upat. Pero mingong kang hundreds mga higala ka mga panubig, dili na kaya. Only the government can. So, anong dapita mga pinangatik paminaw? Atong yangyo ang mga barangay captain. Like for example, barangay Pantaw. Unsa ilang gi-priority ron kay puro panubig. So, expected na mga higala, this year, na mga tubig. Next year, lain na pong tubig. Layo ra kayo ang kun ang sistema nga gi-apply sa barangay Pantaw pagkakaroon. Within 3 years, saktog panubig ang barangay Pantaw. Ato na nakita mga pinangatik paminaw. Plus tabang pa sa LGU Kim. Only lang limited ang hatag sa LGU tungod kay giutang man ta. Sumbunganan sa katawan. So ato ni mabalaan nung taon. Unya ato pang yangyo no ang ato ang pinalangga nga konsehal nga dili lago nato libugon ang tao. Sumbunganan. Di ba, Kim? Nora good. Dili nato libugon ang tao
Unya dili po nato sakyan ang mga panahon Sumbunganan, para lang yun nga mopaborot tas atong kagalingon ba nga pagkatao. sumbunganan, So usa na sa atong pagahisgutan don mga igala. Mudawat ang laing color cam. Dati lang color Carl, nang Okay, go yan ahead. Hello, mayo nga Udo. May mood po. Yes sir. Sir, may mood to nimo sir. Sir, palayo-layo sa imong monitor karon sir ha, para Yes. dito mag-feedback sir. Okay na. Okay, go ahead sir. Kuan mo gid sir, dol-dol pagyapon Sorry. sir. Sa ato sa palayo gamay sir. Tama, sir. Nakako sa kampo yung Noyo, sir. Kampuyo Manhuyod. Okay. Oh, sige sir, go ahead sir. Unsa ito kalagad sir? Nangatag maro UCT, sir. UCT. Oh. Oo, tapos sir? You know, ay sila nag-validate atong nangaging bulan ang mga taga-DSWD. Oh, pero atong karon na sir no, sa Manhuyod ni siya nga area. Oo. Okay, sige sir. Pero maura gyapon ang kuan, sir, kanang sa DSWD ba? Oo. Kanang ang ako rang pangutana kay naka-fill up ko adtong pag-validate nila. O nga ako pa dyan siya lang na nanon dili man may ma-appel nga. Kanang among ICS 2,000 naman ang 300 ang amo ang ICS matag bulan. Oo. Nga wala magani jud may kadawat anang ayuda sa gobyerno. Oo. Akong tuyo nga yadto ko rog manuyod kay matod pa nila. Kuan kanang Sir, palayo-layo sa kita gamay sir ha kay mag-feedback ta sir. sige. Oh. Sige sir. Ipakusgan mo ko na yung bata po. Kaya sir, sige no sir, okay problem. lang. Kanang dito ko nga wala magma-appel sa lista la dito, sir. Na-appel, naka-fill up naman ko. Sir, mo balik lang ta sir no. Kapila nakadawat sa UCT nimo sir? Wala ko yung ito. Wala kay UCT. Oh, Ang gusto nimo- fill up ko nila itong pag-validate sa Hataganay, liwas sa Hataganay atong sa Ismail. 6,000. And then naa sila gipa-fill up na po nimo sir. Ipa-fill up ko niya, wala ko kadawat dyan po. Sir, sa tong gi-fill upan nimo sir? Ito na, hindi siya na nila sa taga mo dire, DSWD. kining lugar frontline na mo sa mga. I mean sir, unsa may purpose atong imong gi-fill upan sir? Imuhang nga gisulatan. Kung ko no, na ako no dalawa ton moabot ron ko anak na hinabang. Nahihinabang. So, ang gimin guro aning sa pareha diri sa Mabinay is gi-validate sa daan tong mga talabangon kay naay mga hinabang gikan sa government, then priority to sila sir. Mao de ko sa Kay ang UCT sir, mo ni nakaapan sa UCT Kim. Kay ang gibasihan sa UCT sir nga makadawat sila katupan ning last 2015. So gisurvey siya so kung nasurvey ka last 2015 sir, mo nang nakadawat og UCT pagkakaron. So kung karon pa siya naka-fill up sir, so gi-validate to siya sir kay og naay malabot nga akong gikuwag base sir no, diri lang sa Mabinay. I-correct lang ko sir if mao bay sistema nga na-apply diha. But if naay say umalabot nga ayuda sir, so kamo mo'y ma-priority. So naka-fill up ka sir. naka-fill up na. Ito na nila. So meaning ito rang pag-validate sa Ismail. dugay-dugay na di ito. Mo bago lang man diri. So Kuman sa Ismail ang pangatag. Sir, para nga matagaan na to ni katinawan sir, ako lang kuhaon ang imong numero. And then pwede nimo ma-text ato ang text line ang Imong pangalan sir. imong pangalan sir para nga ato ang ma-follow up ang Manhuyod DSWD. Tawagan na to ang sir, ang DSWD sa Manhuyod mismo para mabala na to unsa Unsay- inyong pamaagi diha. Si purpose pod nga nung nag-fill up ka ato nga time, unsa to siya nga gi-fill upan nimo? Sir? Hello, Napalong sir? si sir day. Na? Napalong si sir. sumbunganan sa katawan. So, nahinaw tanong, makatawag og balik si sir. Tama lang to sir, i-text lang ni Lihog sa imong pangalan Lihog sir. Kaya to ang i-follow up na sa my DSWD sa Manhuyod. Belated happy birthday ni Brad Andy kagahapon, ika-30 niya katuig. Many more birthdays to come in your life. Salamat.
gikan sa iyang sister sa may Purok Ono Bulwang. Brad Andy, belated happy birthday. Natay colors card. Basta si sir siguro niya. Tawagin na ba yan? Sige, go ahead. Hello. Mayong ito. Yes, sir? So lain din yun. Sige. Hello, sir, pwede nimo mapahinayan nimo hang radyo gamay, sir? Kana, sir. Sige, go ahead, Okay, sir. Oo. Kanang nara ko gamay mensahe sir katong nindot mo topic ninyo ron ba kabayan atong gisikotan kanang sa atubang panggobyerno ron. Okay. Sir. Kabahin aning ato ang komunista, demokrasya, sir? Mao jud. Oo. Sige, sir, go ahead, sir. Mas maayo gani, sir. Kanang bitaw pag ingon nila nga dili pwedeng maminaw sa inyo ha nga. Oo. Maminaw siyaan. Oo. Ginay part nga gamay artibahin sa komunista, di ba sir? Matay saktuhag lang imo, sir. Mas advanced pa ka aning among papel gikoptan doon, sir. Kinaagi ning imong istorya, sir. Sakto, sir. Ang imong gisulti ron, sir, naagid mismo sa papel nga among gikoptan gibasihan. karon. Mga guidelines sa komunista ni sir. Imangkod kay bisan taon ko kuay grado pero ang nag-explain ako anin or nag-seminar. Oo. Yan sa bang kirigo mong gustayasan o kapalitinan. Dili yung mulay grado, sir, kay amo nakita, sir, smart caller ka, sir. Intelihado ka, sir. Intelligent ka klaseng tao, sir. Na. Nagisgot man gud sila ron sa pikas ba nga. Ang lambuan sa Mabinay na kung nagpabota-bota ra, nagpabungol-bungol. Oo. Na nakita pero bota-bota ra, na madunggan pero nagpabungol-bungol ra. Oo. Sakto man ang ilahan, amang bitaw gay makita pero ang gigo ana ang mga magbubuhis di man sila mga opisyal sa lungsod mubayad ana ang mga magbubuhis man. Mati sa tuhang kini imo sa gyapon ni sir. Tinood, sakto na sir. Sakto. Sir, dili na nagkuy na mo basahon ni sir kay murag daan naman nimo tanan, sir. Sige sir, go ahead, sir. Di man kay ingon man sila ang si mga simentado kuno. Abot na kuno sa barangay Samak. Oo. Kaya wala man na nahurot. Kumusta man itong natunong sa wala gisiminto? Tinood. Yapon. Sakto ni mo, sir. Kana, o gila pang gihurot. Murag, makayon ko nga. Bisa ko anay, mangumitaryo nila. Oo. Sama rin sa kuwan, sir ba? Parihar na sa usa ka panimalay, sir. Dili lang kay nakagama, nakaghaligi. Pag-arpar na ka nga. Gwapo ni mong balay, tipo balay. Asa ta mo pag-arpar, kanang makumpleto na nato atong panimalay? Mo bitaw sir kay. Pareha bitaw nga isolation center bitaw diha. Kada ko sayang budget. Sa primero anang pag-instalar unya walay tubig. Tinood. Pila na Carl? 16 million, no? 4 million. Ang katong sa evacuation center mismo. Sir, og imong imagine nun, sir ba? Nakoy ugangan ako, sir, nga nagpatukod sa balay, sir. Kumplito, sir. Ang nagasto niya, sir, naa sa mga 500,000 Kim. 500,000. Kumplito na. CR, bungbong, atop, kolorop, tiles ng salog. 500,000 naman gani. Kana noong 4 million diya. Nakakita ka, sir? Wala ko kita na. Pero ang akong gikuhaan og base, anak ka naging sa una ba? Nga kanang evacuation center mismo, good. Evacuation. Abi man ako kuan abi man ako og kaning isolation. Okay, actually 16 million sir ang evacuation sir. Kaya ang budget ana ang gatrabaho sir siyempre na magina engineer. No. Ay kung building gina nga tinuod di man yon nga budiga nga budiga na may tubig ibutan. Tinuod sakto biyan nimo sir? Kana noon wala na tubig. Ang gikalib. Sige sir, go ahead sir. Kung nagkinahanglan sila og kwarta nga dili pa kapaigo ilang budget. Duha man ang purpose ana nga og dili sila kakuha didto sa mainline sa taga-DSWD. Makakuha man sila tubig ana kung naay tubig sa tungod ana pantok makinaong kanaragong mudala sa kurintira mudala sa tubig didto sa taas. Tinuod dinamo. Dito sa ubos kana tubigan na tanan. Tinuod sakto ni imo sir. Naglibog lang gani mi sir nga until now
ang atong bombero mo'y gihimo nga manugkabo og tubig padulong sa evacuation center. Mo na akong ipanawagan nila ras taga Pikas na project makita na kulang man na tinuod. Nakaayon ang ilaha man gud nga ipagawas gud sir ba? Diha ra sa imong makita kutob. For as long as na kay makita sir, okay wala na na kay katungod nga mo question ka bahin na. Muting kay ba? Like for example sir, naay makita ka nga sapatos. Unya, ang sapatos, mingon tang pinakamahal nga sapatos ron naas 12,000, 8,000. Unya, ibaligyo og 50,000. Okay ra ba dayon nato na? Ingon kaayo nag-question diha kay nana kay nakita sapatos. Pareha tong kuan sir. Kato ba nga sa rescue gani kay Megaphone sir. O si masulti nimo ato sir. Og mupalit kang megaphone sir. Pinakamahal 3,500. Pinakamahal is 3,500. Branded na siya sir, branded. Pero pag abot sa Mabinay, ang balor sa megaphone sir tag 10,000. 10,000 ang buok sir. Muna ngayon, overpriced po kayo. Na sir. Sakto na sir. Overpriced gid siya ba? So, wala na ba'y katungod ang tao mo. Pero sa ilaha nga pagpanibya sir, sa Pikas, diha ra kutob ka nga, nana may megaphone makita. Ayaw na question. Pilay presyo ana, kay nana na yung megaphone. Pero kay ang gibayad ana di bilang kwarta. Matay saktuha gid ang imuha sir. Mo na punto diya sir. Galing saktuha gid sir. Dako kayong kalipay na mo sir, nga kitang tanan ron nahigmata na ta nga kanang tanang gipanggimok nila gikan na sa ato ang buhis na to. In which kanang nga buhis mga higala sir, gikan na mismo sa ato ang kagalingong bulsa nga gikuha, gigahin na to para sa atong gobyerno. Sakto man ka sir. Ka, di ba sir, ang ato ang mga buhis ron nagkasaka. Kita gyapoy gabayad sa ilahang mga binuhatan. Mao gina sir kay kanang panalitan ron makautang og pila bilyon ba diha ang Mabinay. Nang nagpatigayon anang utanga, di man po na sila mapilog bayad bisan na yang mga announcer ron diha. Tinod. Wala. Buhis magani po na sa mga tao, wa man di man po na sila mapilog bayad ana. Naglibugan ito sir no kay nahimo pag yun nila sir ba nga ang ato ang buhis muy gibayad ngadto aning mga komentarista unyang ilang trabaho gi pagtabon sa sayop. Unya gawas pagid ana sir. Ang ato ka pagid nga buhis nga atong gibayad nila. Kita kana silang kana silang ga CBA DSP ka sir. Kita man moy ga sweldo nila no. Gikan mas atong buhis. Kana sila sir, gatrabaho na sila sa atong gobyerno. Apan nahitabo sir, gatrabaho sila sa pribado nga radyo stasyon. Na imbes kita ka sweldo, kita ilang tabangan, kita na noy waton. Kita pa waton. Lagi sir. Sir, mga panapos nimo nga mensahe sir. Panapos na ako nilang mensahe nga. Dili man ikalalis na may project nilang yung nakita tuan. Ang magkalisod magkalisod-lisod ang mga magbubuhis gyud kay igoon man na dito sa buhis. Ang mga pulaliton mapil kay alang-alang matong buhis og dagko di nila bawion ilang buhis. Tinuod sakto. Tanan gyud ana mga baligada sa Bamiday, momento gyud ang presyo. Tinuod gyud sir. Kaya ang sidula nga lang dito sa Libertad gani 25 pesos ra. Ya. Dako naman kayo bisa makapit na katuloon ng mating mahal. 75 ganing kuan sir. Mahala kay gid. Sidula. Kani. Sir, salamat kay ni imuha nga pagtawag sir. Dako kay katabag ni sa ato ang programa karon. Salamat kay sir nang og na maubos man sila sa akong pamahayag ron. Mga orang kog suri nila nga sa man. Manggutas demokrasya niya. Dito maayo nga. Kung makakita tag sayo at norupot ang yunan, kinahanglan po nga atong Korean unsay labing maayo. Insakto gid sir. Salamat kay sa pagtawag sir. And may mudto nimo sir. Sige, may mudto po. Sumbunganan sa katawan. Baling namiyas mensaheng sir mga higala. Matod pa niya bisag dili siya edukado pero makita nimo mga higala smart caller mga higala edukado siya. Kabalo siya nga mo analyze card kung salay panghitabo nato. Gingon mga pinangati ko minaw na ay nakita natong nagpailang edukado gid siya. Pero siya pa may ganunos kalisod na to. Di ba, Kem? Ay mga simple mga tao bisag edukado pero ilang ipakita kadili sila edukado ba. Ano bang ibutan nila nga
wala nila gihinambong nga edukado sila kay sama nila ni sir nga nagtawag karon. Makita nimo nga intelihente siya nga klase nga pagkatao. Salamat sir sa imuha nga tawag. Ma'am Estela Labrador, may nga moto nimo ma'am nila ni Johnny Ramirez Baldado. Teng mayong moto nimo teng nila ni Maria Remedios Lambating Agravante ni Mera Caceres, and also sa ako ang Jumega nga si Michelle Lopez. Inday Rian, may nga moto ni mo day Rian, and also ni Dodong Chinching, Mark Daniel Bregoli, Erlita de Jesus Galo Abing, happy watching sa ito ang live sa Facebook. Sumbunganan sa katawan. Sakto itong ingon kimba nga naamagutay nakita dili pangalan nga ni pahibalo ka kem ni react ka sa maaning ato ang mga overpricing nga mga programa, transaksyon sa maaning gibuhat sa ato mga opisyal diri mga higala nga dili na makatransak ang mga gagmay negosyante kay sila nay nangontrata. Dili pagkangalan nga mo reakta, mo tingog ta, mo pahibalo ta sa tawo o mo padanga ta. Dautan na ta nga klaseng tawo. Dili na mao. Wa po tay tumungkim nga ato ang hagbaon ng gobyerno. Parihar kita tumong Carl katong gisulti ni Sir ganiya nga ato dili man tayo nga gipakasala nato sila ron salan ba? No. Pero dili pod maayo nga natay nabantayan nga sayop unya dili nato korehean, di ba? So, parihar kita. Katong gibuhat ni Sir mga higala, na resulti siya sa iya nabantayan nga sayop nga mga gipangbuhat sa pikas. The same ra po na sa ato ang nakita. Nakakita matag mga sayop, so ato pong gipabalo nila para ma-correct sila or ato ang sistema nato sa panggobyerno nato atong matarong. Nagingon mga higala ba nga ang ato ang dungag sa mensahe ni Ken nga ang ato ang tumong og tinguha nga ang serbisyo sa gobyerno maayo. Sumbunganan sa katawan. Unsa pa may itagaw taw nato mga higala kung nakita nato ang serbisyo maayo kay dili mabuta mga batang gagmay nga ang insakto ato yung tuison. Kunya ang dako pagid kayong punto Carl nga ato ginang obligasyon og dili lang kay obligasyon lang nato Carl ha. No. Pero privilege na nato mga higala nga pwede kita mo korehear nila o kita mo sulti sa ilang mga sayop nga binuhatan para matarong nila. Kasi syempre kita mo'y magbubuhis biya ta mga higala. Kita biya mo'y gabayad sa atong mga buhis. Bisag ultimo na to mga bata na to mo palit og dulce, pilar ng dulce, pero may nang masayaran nato nga kinatapusang dulce nanay kagulingong buhis. Ang bata nga gapalit sa maong dulce, gabayad siya og buhis. So, tama nga fact mga higala nga kita mo'y magbubuhis man ta, gabayad man tag buhis. Kunya ang ilang sweldo gikan pud sa ato ang mga buhis, ato ang katungod ug ato ang pribilehiyo nga mo correct nila nga matarong sila sa ilang pagpanerbisyo. Sumbunganan sa katawan. Naging mga higala no ang pagpakahilom mas maayo sa mga butang nga magdrama-drama pa ka kumpara sa magdrama-drama ka Ken. Pero kung nakita nimo nga naay dili insakto labi na gid sa ato ang panggobyerno ang pagpakahilom dili na maayo. Sumbunganan sa katawan. Parihar nag-usa ka amo mga higala nga ikaw mo'y amo, ikaw mo'y gasweldo sa imuhang trabahante. Apan nahitabo mga higala, ang imuhang trabahante mo'y mas nilabaw pa nimong amo. Ikaw mo'y gisugo, ikaw mo'y giulila, ikaw mo'y wala hatagig tarong nga panerbisyo, nya ikaw mo'y gasweldo. So ang usa ka amo musulti sa iyaha nga gisweldoan nga dili ni mao ang sistema. Tarungon nato kay ako mo'y gasweldo nimo. Sama ra po na sa atong gibuhat nato karon. Kitang magbubuhis mo oy mutarong nila kay kita mo'y gahatag sa ilang sweldo. So anong dapita? Makita nato ang tarong og saktong sistema sa atong panggobyerno. Sir Carl, ang bomba diri sa bahay bato, baho magkaayo kay daan na ang tubo iya mang hinambog sila
iya hinambog pa niya maghinambog pa sila nga 35 ka panimalay. Putbot man na kay 5 raman ka balay, usa pa dili mainom kay taya. Biha no? Sasa man na, Carl? Katuning sa sitio bahay mga igala nga nay panubig. So gisibya manggod sa kuan sa ato ang the best station nga 35 ka mga balay makapahimulos sa mao nga tubig. Unya gibutang pamanggani to ni Konsehal Kim nga kaning humot na daw mga asawa kay makaligo na sa patong niya mamangura na. Unya iyang gipagawa sa mga pinangatik paminaw nga tulor gyud sila hinungdan nganong naay panubig diha sa may sitio bahay. Sakto ba, Kim? Atong paminawon o kinsa man gyud moy matud pa niya hinungdan nganong nagkatubig ang sitio bahay. Kumbaga gusto niya ba nga naay utang kabubuton ang mga tao? Naay utang kabubuton ang tao nila kay tungod nila nagkatubig ang sitio bahay. Kita nimo the way sila. Tanawa tong istorya ni Kuan ganina sa tuang caller ganina mga igala. Nga kaganina Kim. Demokrasya ta pero naanam-anam nimo bati nga dili demokrasya dinhi ato ang lugar dire. Hinahinan ta pagka komunista. Atong paminawon mga igala. Para nga madunggan nato. Paghuman sa eleksyon, dali dayon kung nidool sa atong mayora o sa atong vice mayor aron matuman ang inyong pangandoy nga mao ang tubig. Kay niya itong nangumpanya ko dire, wala luoy kaayo inyong mga nawong, no? Kay dito man dayon mo magkabanag sa layo. So nakiyang ipagawas mga igala ba? Paghuman sa eleksyon, dali dayon kung nidool sa atong mayora o sa atong vice mayor aron matuman ang inyong pangandoy nga mao ang tubig. Kay niya itong nangumpanya ko dire, wala luoy kaayo inyong mga nawong, no? Kay dito man dayon mo magkabanag sa layo. So, yang ipagawas mga igala nga tulo player aning hitabua. So, ang gusto niyang i-emphasize nga ang kitang mga kaigsunan diya sitio bahay nga may utang kabubuton ta sa nilang tulo. Mayora, ni Vice Mayor, ug ni Konsehal Tata. Muna'y tumong sa iyaha nga statement. Kay wala silang tulo. Wala man na. Walay tubig nga sitio bahay. Muna'y tumong mga pinangatik paminaw. Pero ma-relate na to na ni Ron Carl. Later mga higala ato ang hisgutan ang katong mga kabahay komunista at ma-relate na to na. Timan ini ni Ron ha kini nga issue. Ato Osbon. Paghuman sa eleksyon, dali dayon kung nidool sa atong mayora o sa atong vice mayor aron matuman ang inyong pangandoy nga mao ang tubig. Kay niya itong nangumpanya ko dire, wala luoy kaayo inyong mga nawong, no? Kay dito man dayon mo magkabanag sa layo. So usara gi sampalong ani mga igala ang kabarangay captain diya sa may barangay Loyang. Wala mo kahimo diha ana kay si Tata mo di raman may naka dali ra man kayo yung napatubig nga giadto dayon ni Konsehal. Di ba? Last year pa kay ingon man siya nga pagdaog niya. Meaning last year. Nya kuan pod Carl, ang payat pag yun Carl ha. Tawa mga higala og imong basihan ang ilang nga statement. Ang mao nga statement sa Konsehal nga dali siyang niadto sa amahan o inahan. Di ba Carl? Dayong nanan ng tubig. Ana nga statement mga higala og simple ra mo paghuna-una nimo. Ang imuha nga ma-interpret sa mao nga statement nga verbal lang Carl. Nga verbal lang nga pag-abot dito ni storya ra siya dayong gihatagan na dayong tubig. Lagi mo example, ako may konsehal. Dayong si Kem moy mayor. Ako inon nga Kem. Ako ang gipumisahan ang kuan god. Ako ang barangay sitio bahay. Mga itag budget nimo diha kay ato ang trabahoon. Dayong hatag nig budget, tunol kwarta. Dayong mao na. Trabaho. Di ba? Mo kini atong masabot sa iyang istorya. Apan sukwahi sa unsay aktual nga panghitabo. Proseso. Sige. Sa ato sa padayon nun mga pinangatik paminaw. Wala niya una nga luoy kaayo ang sitio bahay. Siya mismo nakita niya nga luoy kay sitio bahay. Ang iyang giduol mao na opisyal sa una pa. Nahurot ang termino. Nya wala ka patubig diha?
Wala siya kapatubig mga higala. Bomba bisag tayaon ra, tayaon man ang inyong hadiaron, di ba? No, nai-komento diri Carlo sa to sa Facebook. Napagyod. Kay Crisel Carl. Humot na ang mga tao diha, humot taya. Joke lang to mga higala, no? So, karon mga higala, kanang imong giduol sa imo na statement ha, kay ga-create man ka, ga-fabricate man kag istorya, ato na ipabalo og ikaw bagay ni Dool. Atong klarohon mga higala, og ikaw bagay ni Dool. Atong padayonon ang paminaw mga pinangantik paminaw. Basig ang mga bana nagyamit na sa mga asawa, kaya wala ipang-limpyo-limpyo kay Leo kay tubig. Karon basig mamanghura na, no? Kaya sige naman tang kaligo, kay nana may tubig nga nahatag sa atong mayura o sa atong mayor. Wala ato silang pasalamatan. Pasalamatan pag yun? Pila katuig nga wa sila gawnaw na diha. Nahuman na lang termino na ato ang pinalangga nga Vice Mayor. Pero until now pasalamatan pag yun siya. Nakita nimo? Pila na katuig mga higala nga ang kana mas may na masayran Carl. Nga matag tuig mga higala ang ato ang kaban sa panggobyerno nato aduna gini siya gihatag nga bahin ngadto sa atong pagpanubig nato Carl. Kay necessity maguni sa usa ka komunidad. Matag tuig mga higala nani siya i-budget para ana. Nahurot iyang termino. Unya wala siya kapatubig diha. So asa man dapita nga angay siyang pasalamatan nga supposedly sa mga pila pa mga tuig nangagi angayan na niyang gibutangan tag tubig diha kay na may budget para diha. Pero wala niya gi-implementar asa dagway patubang ang budget dayong karon pasalamatan gihapon nato siya. Suntok sa buwan. Yahan ang terminology mga higala. Suntok sa buwan. Dili magkatubig. Di imposible kay magkatubig. Tulo ka bubong usa ka bomba. Suntok sa buwan di na may tabo. Para nimo na. Pero mahimo gina sa Kim. Himo Dili lang kay tulo ka bubong. Kada balay mahimo na mga higala maabot yun sa iyang kusina ang panimala ang tubig kung himuon lang yun. So karon mga higala, how accurate ang iyang gi-istorya nga sila gyud mo'y nagproseso Kim. Sila ginaning kamot. Nalimot dagway si konsehal sa iyang mga pamulong before. Ato ibalik. Atong ibalik ang imo mga minsay. Mo gani nga dili mo gusto nga mag-live. Kay mabal-an mo gud mo og unsa inyong mga buhat. Sa ato ibalik konsehal. Maghisgota og drilling machine. Drilling machine is the easiest way nga makatubig. Cheapest way gibud siya Carl. At the same time, cheapest pinakabaratong paagi mga higala nga makakuha tag atong pagpanubig sa gamay kayo nga presyo. At the same time, fastest pag siya. Mas dali ang iyaha nga pagpanubig sa mga kabarangayan. Unsay imuha mga higala? Naay nabilin nga 1.7 million. Naay nabilin sa munisipyo nga 1.7 million. Di na lang ta mo take up ana o unsa na ngano nabilin siya. Pero instead nga para unta ni Kim para sa drilling machine, unsay imo isulti ato ang halang doon nga konsehal atong for my own opinion, Your Honor, dili ko mo kuan sa line opinion, but for my own opinion, iyahang opinion gyud ha. Iyaha ginang pauna. Ayon sa isa di ko mo adapt sa laing opinion. So iyahang opinion. Sayang po kung ato pa ni igasto sa ipalit og drilling machine where in fact na sayang daw igasto og drilling machine. Drilling machine already. So kay na daw drilling machine. Asa dagway ni Ron? And also we know how much important is this 1.7 million kay mao man ni para sa atong mga displays nga mga kaigsuonan tungod sa atong project sa ato ang ongoing project sa Pagamao Plaza. So, we don't know ngano ning naingon ani. Ayan to mong. Pagamao Plaza housing project ya Hakim Balas Graba. Di man sa gusto nga mapalit og drilling machine. So asa ang purpose, asa man ang imuha nga una nga panubig sa mga tao. Ang focus nimo imuha nga housing project. Ate wason na to. Pero na siya importante
kanang imong gihisgutan nga for water para ipalit sa drilling machine, very important. Kani pong ato ang housing project intended for the displaced families also important. So maybe we can have the audience of our kanang MPDC. Di nga ni sa kabalo mo prioritize og asay mas importante nila Kim? Importante ni. Kani importante ni. Pero sa statement niya, mas gi-priority niya ang housing project. Nganong ingon ani ni. So as far as my concern, Mr. Chair, ako lang i-remind sa honorable body that the honorable Vice Mayor already told us na naihatag ang atong DPWH, Mr. Chair. Thank you. So nito o siya so parehaman sila gunahon so sila istoryana yung duha. Onya ato ko na ibalik tong naigitawag nga drilling machine be. Yang giingon nga naa na drilling machine. Ang purpose nga mopalit og tag drilling machine ang gobyerno para mapadali. Para mapadali ang pagpanubig. Mapadali ang pagpanubig. Dili lang kay sitio bahay. Pero na 1.7 million nga kwarta. Pero unsa iyaha nga statement ni pinalangga nga konsehal nato? Instead nga mo palit, dili na kinanglan mo palit og drilling machine, Kim. Di na kinanglan mo palit og drilling machine. Kay unahon sa ang housing project. Anong unahon ang housing project? Anong unahon, Kim? Kay balas graba. Dili ba ka konsehal kontraktor? Di ba kontraktor man pud ka? Onya si pinalangga na to nga Vice Mayor, di ba kontraktor pun? Sumbunganan sa katawan. Karon. Nya matod bas pagstoryahan na nila Carl nga nisulti man si kuano ni sulti mas Buseng nga nako na ihatag nga proyekto. So parehas silang duha. Parehas sila. Manang okay siya negosyo ato. Dili pud ta matingala kay yapon ang istoryang parehas sila. Vice Mayor Janggoy, nga ako ang Brad, nga isa kung sa akong ipangayoon, iya ginang ipatuman. Kay tungod, parehang man mayroong ambisyon sa kinabuhi. Parehas lang ang business kinabuhi. Karon mga igala, dili daw ipalit og drilling machine. Ato ko nang paminawon ang Lucky 7, unsa ilang argumento mga pinangatik paminaw. Distinguished gentleman from Bagtik. But you have to remember, gingnan siya? Distinguished gentleman from Bagtik? Ikaw na konsehala. You have to remember, we have to prioritize the priority. So ingon si Carlito nga, you have to prioritize the priority. Muna kung ingon ganina sa unahan. Unahon na to, ganoon sa importante. Si konsehal, di sa kabalog pag-prioritize Kim, ug unsay mas importante. Kumbaga ba nga, kitang tawon, mopalit tag bugas og sudan, importante silang duha, pero kabalog itag asa mas importante ana Kim. Di ba? Ang importante ana unahon nimo bugas. Unahon mo bugas. Pwede ra ko. Unduhin na ng sudan total na pamatay asin la sa tikwan. Ingon ana ba? Mas priority. So mo na gyud ni Carlito Garces. Ano ba son? And it was not, wala na itong iskutin sa CDP, wala na itong iskutin sa ILA. So yang gibot pasabot kanang housing project nga imong giingon konsehal. Wa na to na misguti CDP. Comprehensive Development Planning. Sa ELA, Executive Legislative Agenda. Wala na misguti na imong giingon nga 1.7 million igasto na to og housing project. Unsa man ni, unsa di ang ngayon dapat? So, ang iskutan nato sa ELA o sa CDP Comprehensive Development Plan is a need for potable water system. So, ato ning iskutan dito, it was approved, it was recommended as one of the priorities. So, sa Sotis Lucky 7, ang gikinanglan pagkakaroon, ang gitawag nga tubig para sa mga katawhan. Sumbunganan sa katawan. Ang gikinanglan, potable water, tubig mainom gani gyud. Tubig mainom. Unya, ato ko na ibalik tong imong istorya be, para nga lami man paminawon puti mo istorya. Dali dayon ko ni dool sa atong mayora o sa atong vice mayor aron matuman ang inyong pangandoy nga mao ang tubig. Kay niya atong nangumpanya ko dire, wala luoy kaayo inyong mga nawong, no?
Kaya dito man dayo mo magkabanas layo. Karon imuhang gi-claim nga ikaw mismo numero 1 kang gabalabag nga dili mo palit og drilling machine. Pampatubig. Nya siya karon magbase kasi iyang statement, Carl, nga ang numero 1 sa iyang una-una ang paghatag og sa tubig sa maong lugar. Unya dapat yun mga Di higala. good consistent sa iyang mga pagpamulong mga higala. Muna siya dako kayong proof sa usa ka statement nimo nga dili kinasing-kasing. Na gitawag trapo, traditional politician mga higala ba, ug asang lugar mo sakay dayon ba. Pagbantay nga walay makapaminaw ani kong pulong, murag bag-o ni para aning barangaya, amo ni ako ipamulong. Muna iya nga pamagi. Sayo na biya ang gindaka kayo, Carl? Sayo. Isulti ra gyud unsay kamaturan. Mura gyud. Wa gyud laing imong anging buhaton din na nimo kinahanglang stress imong kaugalingon nimo pag conjure o pag himo-himo og maong storya. Isulti ra unsay kamaturan, mao ra guna. Anya og kani mo base mga higala, ngano nga og naay mga panubig na agid siya. Bulo mo mga pinangatig paminaw, kay siya may committee chairman sa infrastructure. So required gid niya nga mutan-aw gid siya Kim, kay siya may mo check ana, committee chairman man siya. Like for example, committee chairman ka sa education. So naay mga programs ang education mga higala, depend na pud siya didto. Committee chairman sa health. So kung naay mga programs o mga activities ang ato ang Department of Health diri sa Mabinay, naapos rita kaya man ang trabaho. So pareha ni konsihal, siya may infrastructure chairman o committee chairman. So naagid siya. Only lang iyang ipanawong sa tawo nga tungod niya nagkatubig ka. Pero naa siya proseso. Karon mga higala, unsa tay termino niya mga pinangatig paminaw atong pasalamatan kinsay pasalamat? Ang mga kaligo kay nana may tubig nga nahatag sa atong mayura o sa atong hura na no. Kay sige naman tang kaligo kay nana may tubig nga nahatag sa atong mayura o sa atong mayor. Wala ato sila pasalamatan. Pasalamatan. Di ba kamo may gabalabagan ng panubig? Yun nga, takulahaw na lamang pagkawala sa live, natingala na lamang tao na may mga panubig lagi. Walang personalan, hustisya lang para sa katauhan. Sumbungan. Kamo nang gayong suntok sa buwan. Karon mga higala, atong pasalamatan ang ato ang mga ginikanan. Ato kunong ibalik o kinsay hinungdan nganong wala tay saktong panubig karon. Sumbungan sa katauhan. Atong paminaw na atong pinalangga nga Vice Mayor. When we had that session katong December 24 dito sa spring, wala to na-appeal jud sa proposal when they presented that one sa Local Development Council. Wala gi-appeal sa budget. I'd just like to clarify, wala to gi-delete pero adto to gi-appeal. Kita nimo ang drilling machine wala gyud gi-appeal. Paita. Mas maayo na lang gani unta to gi-delete kay na-appeal siya Kim. Gikuha. Pero gikuha siya. Kumbaga sa papel pa nga mga higala, nasulat siya na malit kag utan, napalit na butang nimo tong na ay kamatis, pero gi-iris nimo kay di na lang ta mo palit og kamatis. Kay naa pag kayo na huna nga mo palit unta kamatis. Pero sa iyang nga version, wala gito gi-appeal. Kita nimo? Pag sugod pa lang sa lista, wala gi kay appeal ng kamatis dito. So wa sila yung unang panubig sa mga katawhan. Unya karon, unsay statement niya? Atong pasalamatan. Ato ko nang balikon para nga total ilang tanaw na to mga gagmayng bata ta, mga wala man tay buot nga klaseng mga tawo. So aminaw ra pud nila. Nagyamit na sa mga asawa. Kaya wala ipanglimpyo-limpyo kay layo kay tubig. Karon basig mamanghura na no. Kay sige naman tang kaligo kay nana may tubig nga nahatag sa atong mayura o sa atong mayor. Wala ato sila pasalamatan. Kita nimo? Kita nimo? Paita no? Dapat yun kayo. Sila may pasalamatan, pero matod pa sa atong busing nato, nga wala gani gyud niya gi-appeal ang mao nga para drilling machine. Karon mga higala. Pastilan. Kasulay mo ka ng atubang yun nga pagpamakak. Kasulay mo ka ng tabang atubangay yun mo nga kabalo kang giwat ka niya. Kasulayan na. Kasulay ba ka nga kabalo ka sa sitwasyon, pero kabalo siyang giwat ka niya, kabalo pug ka nga giwat, nangawat siya. Namakak siya ba? Padunggon ta mo mga pinangatik paminaw para nga makita ninyo o kanang gitawag nga atuba nga bakak. Sumbungan
sa katawan. Remember na ay proseso. Tuod kay daghan man kayong programa o proyekto ang atong gakundak ato sa CDP mao ang DLG. O guro na kinamdom ka nga niuna mo og uli. Yatubang niya si Carlito Garces ani mga higala. Yang gi-insulti niya Kim. Niuna mo puli. Ni balibad man god nga dili sila mopalit og drilling machine, wala giapil ng drilling machine. Unya nang rason siya, gi-justify niya nganong wala niya giapil. So, ningon siya nga naay mga proseso. Remember na ay proseso. Unya mabaray mo pangunauna, mutuod dayon ka kay na may proseso, tuon na lang ta ka proseso man. So, ato tiwason. Tuod kay daghan man kayong programa o proyekto ang atong gakundak ato sa CDP mao ang DLG. O guro na kinamdom ka nga niuna mo og uli. So yang giingnan si Carlito tubang ha. Kay hinumdum guro ka nga niuna mo uli. Kita niyo atubangay gid sila ha. Oh, di ba? Pag uli ninyo aduna toy grading, murag pag grading sa maong programa o proyekto o which will be himuon natong priority, mo'y atong basihan. So diha makita nimo Kim nga pag uli na iya pa yung gi-remind nga si Carlito nga pag uli ninyo Carlito na magguto siya grading. Ang grading mga higala gibahig ba? Number 1, priority ang tubig, priority ang dalan, priority ang kuryente. So silang tulo i-grade na sila kinsa pag mas priority. So yang gi-recallan ni si Carlito mga higala. Unfortunately, middle sa pag-grado ato na mahuli mo og una, now let me finish. So mo hinungdan nga na graduhan to, na assess to nga o kinsa jud ang mga priority nga mga projects, no? Kita nimo? Yang giatubang si Carlito Garces nga niuli manggugkag una. Unya gigraduhan magguto namo o kinsa gyud mas priority. So kung imong paminaw ng unod mga higala, meaning least priority ang tubig. Kaya di man sila mopal drilling machine. Yang gipalabas mga higala nga ang katong final nga ilahang kuan ditong walay labot ang drilling machine. Tungod kuno to kay mo toy nasabutan nga na mauli na silang Carlito Garces. So karon mga higala, karon ato paminaw sa Carlito, atubangay man sila. Unya kay nakuha man nato na sa live. Mani nakaayo sa live kay wala man goy bakak ni. Dili man ni ingon nga di man filtered good. Pariha, so karon ni mo tanan. Di marihan is pariha sa ato ang the best station nga mingon dayon nga asa ako ang nahinomduman ang matod pa ni konsihal. Matod na. Matod nila. Mining sila may atong patingugon, di ba? Si tubag ni konsihal Garces ngadto niya, atubangay sila. To clarify first, wala may mahuli. Kita nimo mga higala? Sa katawan. Grabe ka bakako, no? Bakak atubang? Sumbunganan sa gibakakan magini nag atubang niya nga konsihal na. Konsihal mismo yang gingnan nga nimpauli magugana. Wala gud sa mo pauli. Nya kita pa ka ha? Sumbunganan. Karon atong tiwason. Tiwason na to. Atong tiwason mga higala. To clarify first, wala may mahuli. So dito ta sa I was there during sa identification paggrado. Niuli na during sa party. Pag party na, pag last part of the program. But on the identification paggrado na to, klaro kayo, number 1 and number 2 nga na-identify na to nga problema is dalan o water. Dito sa ilog, dalan o water. Basic. That's why the identify din na to, which is the reason why nga last year, this year, and every year, nagot ay so, niilog na siya. Sumbunganan sa katawan. Ato tiwason sa. Nalipay lang ko because dito sa computer nga gi-encode na nalipay na ko dito nga ang atong problema sa patubig masubar because we have already identified to purchase a drilling machine. But I was very surprised nga nung nawala. Kita nimo? Sumbunganan sa katawan. Grabe no, ang tao mismong atubang niya, iya nga gibakakan sa tubangan pag yun. Bakakon? Sumbunganan sa katawan. Sama ra ko po na Carl sa katong sa ato ang pawasiko
matod pa niya mga higala nga dili gyud ko dili na gani kapalit og kinatapusang crudo Carl. Unya napaka-record dia katong kuan. Ato di play og i-play na to og mama higala may nang kamo mismo makadungog. Ug unsay tubag sa pawasiko. Og wala mo gyud sila kwarta. Nya pagkahuman na to Carl nga ni prangka na dito ang membro sa pawasiko mismo. Nga in fact nabangin sila duol pa milyon ang ilahang kwarta nila. Unya kuan na ning contradiction sa mao nga iyahang statement Carl. Ni pinalangga nga dili kapalit og krudo. Unsa may resulta mga higala? Resulta niya nanghinaw siya. Abi no? Nanghinaw siya nga kato kuno ihar ko na tong nadunggan kuno wala kuno siya ka siguro og katong tawo nga iyang nadunggan og authorized ba gito sa pawasiko ron sa pero nana sige iya nang gipalong ang pawasiko. Gipatay na niya pawasiko mga higala. Tana porti nang dupa-dupa sa Vice Water District. Kita nimo unya manghinaw siya nga mo siya labot. Kasi labot niya sa resolution, siya may nag-imbitar. Sumbunganan sa katawan. Bakakon? Sumbunganan sa katawan. Karan. Atay balik. Parang madunggan ganila may gala. Remember na ay proseso. Tuod kay daghan magayang programa o proyekto ang atong gakundak ato sa CDP mao ang DLG. O guro na kinamdom ka nga niuna mo uguli, di ba? Pag-uli ninyo, aduna to'y grading. Murag, pag-grading sa maong programa o proyekto o which will be imoon na tong priority, mo'y atong basihan. To clarify first, wala may mauli. Sumbunganan sa katawan. Mga hiwi kapag pangalagad, pang-gobyerno, pang-pribado, atong tarungon din lamang sa sumbunganan sa katawan. Yan na Carlo. Sama ra po na Carl baka nang iyang pagpamakak mga higala nga gikinabuhi na bitaw niya Carl. Pila na kahigayon mga higala nga nasakpan nato siya sa iyang pagpamakak natong mga katawhan. Nantawa pagid Carl. Karon mismo iyang tawo niya mismo Carl, gareklamo na niya. Kini nahinabi nato ning usa ka kuan no, ning usa ka gatrabaho po diya sa gobyerno Carl. And then wala na ko ni masulti nimo. Karon po ka remember mga higala kay nakahinabi mo gud mi ato. Naiyahang sinaligan niya mga higala. Sinaligan niya sa kining kuan Carl ning traffic enforcer Carl. Gareklamo mga higala. Mismong tawo na niya sinaligan niya. Gareklamo niya Carl kay kabahin ani bang sa kuan. Kabahin ba aning mga road allowance Carl? Kabantay mo nga dili gid sila mong sugot nga butangan og kuryente. Galibog siya, gabugulbul siya agatong head Carl. Gabugulbul siya kay siya mo gisugo ni Busing mga higala nga pabalibaron atong tawo nga giuuhan ni Busing. Naay tawo mga higala ni adto ni Busing nananghid nga muokupar sa mao nga road allowance. Nga butangan kuryente. Nitando sa Busing Carl. So, nihangyo siya nga matagaan sa temporary connection para magkakuryente siya. Ni tando si Busing Carl. Ay sige, okay ra. Pagkahuman mga higala, si Busing mismo nitawag sa kining ulo dere sa iyang mga tao niya. Tawagan niya ina niya nga, buyaga ikaw ray buyag ato nga kuan dili na butang nga kuryente dia. Grabe ha. Muna ato. Kita mo na? Muna bakak atubang. Sumbunganan sa katawan. Ang bakak nga gamay og ang bakak nga dako parehar na. Sumbunganan sa katawan. So karon mga higala kaya mang ipagawas nga ato may balikon pag ning istorya ni pinalanggang konsehal. Pilangga gunin nato. Paghuman sa eleksyon, dali dayon kung iduol sa atong mayora o sa atong vice mayor aron matuman ang inyong pangandoy nga mao ang tubig. Kay niadtong nangumpanya ko dire, wala luoy kaayo inyong mga nawong, no? Kay dito man dayon mo magkabanas layo. Karon nalimot dagway sa siyang istorya kung sa proseso. So ito po minahon niya proseso. Ano siya po ito pastoryahon? Di ba, Kem? Ito po minahon mga higala. Gama mo resolution, isabit ninyo ni Mayura. Si Mayura na mo
moingon na mo sa ISBE nga kinahanglan ta aning lugaraha, kinahanglan ta tubig diring lugaraha para natay proper coordination. Kita ni mo na. Magamaog resolution, ipasa nga itong mayura. Ang mayura mo yung pasa diri sa council para ang council mo ay mo probar og mahatagan magmadili. Sumbunganan sa katawan. Gasalo ra mo? Gasalo mo, gasugod sa barangay ang request. Salo ra mo diha. O nya pag-abot na sa imong pamulong, kamo na hinungdan. Siya na gid mismo mo inistorya ditong mayura? Gabi ano? Sumbunganan sa katawan. Noon, pariha man mo atong bakakon. Sumbunganan sa katawan. Di pa po dagway ka bakakon. Mga hiwi ka pang pangalagad, pang gobyerno, pang pribado, atong tarungon di lamang sa sumbunganan sa katawan. Pero imong kuagbasi mga higala, Lucky 7 mo nakig-away ani mga pinangatik mo magkatubig, apa minawa? Distinguished gentleman for public. But you have to remember, we have to prioritize the priority. And it was not, wala na itong iskutin sa CDP, wala na itong iskutin sa ILA. So, ang iskutan na ito sa ILA o sa CDP Comprehensive Development Plan is a need for potable water system. So, ato ning iskutan dito, it was approved, it was recommended as one of the priorities. Tubig mo importante. Muna trabaho. Mauna nga gikuha nila ang live coverage para dili na natakadungog unsa ilang ipangisgutan sulod sa council mga pinangatik piminaw. And here it comes. Sila yung pagarpar pa sa gawas. Nga muna ni result di ay. Ang platform sa Lucky 7 ilang gi-adapt. Sila di ay kumbaga ba ilang gibalabagan ang Lucky 7 para dili makapatubig ang Lucky 7. Mugama sa balaod kay gusto sila nga sila mo'y mubuhat. Sumbunganan sa katawan. So usari tumungkim. Nakita nila nga ang plataporma sa Lucky 7 sakto. Sumbunganan sa katawan. Unya, ato po masumbalik Carl, ditong bossing, nga matod pang bossing Carl, suntok sa buwan. But pasabot imposible kayo makatubig ang mga katawhan na to. Apan tungod kay nakita nila nga posible Carl. Kay nagoy drilling machine. Unya, pwede man gyud makapatubig sa mga tao. Unya, ang tao malipay man gyud sa mong proyekto. Usa gimo mga igala, gipotol ang live, balabagan nila ang Lucky 7 nga dili makapa dayon sa ilang plataporma nila. Dayon pagkahumang nahilom na tanan, sila na mo ni patubig sa mga tao. Sumbunganan sa katawan. So dili day suntok sa buwan day boss. Himo gid boss no. Gilngig nga klase. Muna if there's a will, there's a way gid boss. Sumbunganan sa katawan. Sumdawat ang color mga pinangatik paminaw. Hello, maayong mundo. Natay tong color sa tanan niya Carl. Hello, maayong udto. Yes, ma'am. Ma'am. Sa ito ikalagad, ma'am? Minuro ko sa kuan nila dito ba? Sobra-sobra naman na ilang buhat na mong mga bibigyo. Oo. Ma'am, pwede ka ka-isbog o mga pila lang ka-isbog diha. Okay, choppy malinya, ma'am. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Ayaw ka bala ka, ma'am. Hulat ramin mo, ma'am. Kay interesado po mi sa imuhang pagtawag. Kana DJ. Okay na, go ahead, ma'am. Sige, ma'am. Ang mga gitang istoryan nila diba nga, ang suntok sa buwan, o sa panang lain nila nga gitang sa mo, dili na sila nila malilong ng ilang gitang buhat na mo. Kay, was anak DJ. Before pa na ni kuan ng Lucky 7, tataporma naman guda nila, dili na nila malilong na mo. Tinuod. Kay kasi gani karon DJ, oy gani mi diri sa amo ang tubig, wala siya agi. Gabihan ma'am, no? Saan nga lugar, ma'am? Inyo, ma'am? Ay, pwede ko ang ready. I-text lang niya, ma'am. Bomba ng inyo, ha, ma'am? Gripo ra siya, DJ. Gripo. So, sa kuha na, ma'am? Sa Bais Water District na inyo, ma'am? Paano mi DJ da? Kami diri sa Bulwang. Oo. Mo gani nga kuan, ma'am. Amo bang na ato bang na
kita ma'am, saksi man kita tanan since pag-start sa live ma'am, di ba ma'am, nag-live ta and then nadunggan nato ilahang mga diskusyon sa session. Ang gipost gyud ma'am is panubig natong tanan. Wapay mga maka-benefits ani ma'am is kita man unta. Pero sa katingalahan nato ma'am nga ilang giwala ang live kay di ay sila day gusto nga mo'y mubuhat sa platapormas Lucky 7. Ma'am, kaning ni Chappy balik ma'am. Chappy man si ma'am. Patsadahan ta kay imuhang kuan ma'am. Anak din. Ma'am, kaning kaayuhan pobre. Ma'am, kaning pwede ka kaisbog bala lain magin ma'am. Kay usi ka kais imong ibang storya ma'am. Undanon kayo ta ma'am. Okay na ma'am. Dako kay katabang ni imuha nga mensahe bitaw ma'am. Usa ti mailhan ani mga higala nga kitang mga taga Mabinay. Nakita nato unsay diferensya. Wala po ta makig-away nila. Ang ato ipabalo nato nila aron nga ilaha nga pagserbisyo matayo. Hello ma'am? Sige ma'am, go ahead ma'am. Ma'am? Hello ma'am? Nakat si ma'am. Sorry kayo ma'am, pero lamig ito nga mensahe ni ma'am. Kung ba nga matod pa ni ma'am mga igala, naklaro man gud nato. Naklaro nato mga pinangatig paminaw nga ang platform dili ni siya saad mga igala, kundi mga plano ni siya. Pamaagi nga ang angay buhaton. Lahi matong saad, lahi po ng plano. Ang plano ato ginang kabuton nga naay panubig ang mga kaigsunan nato. Supposed to be kaning panubig karon dili na unta nato ni isgutan ron. Dugan na kayo before pa gi-work out na ni sa ato ang mga opisyal. Ang mga taong gapabaya sa una mga higala. Ang mga taong gasige ra og pahimuno sa kwarta para sa pagpanubig unta nato. Niya karon nahitabo nang ni gawas kay nakita na lang ni alboroto na ni mga tao. Pero karon angay gyapon nato silang pasalamatan. Ilingig kay mga higala. Unya aside anak Kim, unsay statement mga pinangatig paminaw bago lang statement nila mga higala. Matod pa ni kasayuran nga taga-bais mes kasayuran mga higala. Matod pa niya nahibalo ba daw ta? Wa ba daw ta kahibalo nga number 1 tas kasing-kasing ni Mayura o ni Vice Mayor? Sumbunganan sa katawan. Sige, padayon ta sa tuang natay tong caller card at mga inabiyon. Hello, mayong hapon. Hello, mayong hapon. Sir, aming hapon, sir. Sir. Si kuan din ni DJ, usa din ka kuan lumulupyo diri sa Sitio Langaw. Oh, sir. Go ahead, sir. Kinsa may pwede namong duulan ani DJ nga manginahanglan jud mig tubig diri sa Sitio Langaw ba? Sa Langaw sa Panyabunan man na, sir, no? Sir, sa Langaw. Oo. Kumbaga, pila mo diha ka buok lumulupyo, sir? Ubay ni mga lumulupyo diri sa Sitio Langaw, sir? Wala gi bomba diha, sir. Kana na siya bomba nga wala na mugana or wala gid siya tubod ba o diha, sir? Naay bomba diri DJ galang kuan ba kanang nahubas na gani? Oo. Sige lang, sir. Wala na agi ba? Sige lang, sir, kani wala po'y plano ang barangay diya, sir, nga mo niana diya na sila yung mga project para diya, sir? Wala man po may kakuan nga naikuan sila wala pa'y action pod. Sige, sir. So, sir, kaning bisitahan lang mi dire, sir, kato istorya akong sa papa na, sir, para nga base bisan undo maanam ano bang og sa pagkaon pa na, sir, manalamang natay matiam-tiam na lang sa ba kumpara maghulat sa ta sa project sa gobyerno. Sige, DJ, kay problema lang giginis tubig dire kay layo kami kalaban. Sige, sir. So bisitahan lang si papa, sir, para nga ato na maistoryahan. Sige, DJ, mo basog makabisita mi diha. Sige, sir. It's either tomorrow ba or next day kay session Manila ron. So takabalog ano sa sila mo man. So maybe tomorrow makabisita ka. Sige, DJ. Daghang salamat, DJ. Salamat kayo, sir, sa pagtawag, sir. Sige. Bye-bye. May moto, sir. Sumbunganan sa katawan.
So ug maadlawan mga higala no pagaisgutan ni kabahin ani bitaw ato ang demokrasya nga panggobyerno mga higala, pero diri sa Mabinay wala nga to mabati ang demokrasya. Kung nakahinumdum mga higala sa previous nato nga mga callers, ato na lamang itago ang ato mga pangalan ano man. Mahadlok mo tang dumtan. So naa ba sa demokrasya ang pagdumot mga pinangantig paminaw sa usa ka opisyal? Ingon ani sakto to atong smart caller kaganina. Naanam-anam na ta mga higala nga nasulod na tas komunista. Ug mga adlaw ato isgutan unsa nang komunista. Sumbungan sa katawan. So aritas mga mensahe mga pinangantig paminaw. Jerome Bilagantol may pagpaminaw. And ni Sir Rinald Villaris may muto ni mo diya sir. Joy Olpos Bregoli, nila ni Cheche Martinez, ni GR Gaspan, mayong muto kaninyo diha. Arita sa mga mensahe mga higala to ang basahon ang mga mensahe aron niya to mapadungog sa to mga kaigsunan. Sir Carl bantay gid kay si Kuya Edge unsay buot pasabot niya, unsay pagtan-aw niya, babayi ka kay Carla man niyang tawag nimo nya dili magyud ka bayot kay naminyo magkagtarong og naagi kay anak. Oy Kuya Edge, pagtarong kuno komento mura pud kag taga diri oy. Naminaw man gyud karon og i-record pa gyud nimo pangutan ako no ang imong bossing wala bay mga kawat diri sa nasulbad kay kana moy abibagin minimo Kuya Edge. So pangutan na daw Kuya Edge o wala bay kawat diri sa Mabinay o masulbad nimo na mabibagin ang mga katawhan nimo. Kana may mayo mas gwapo ni Edward mga higala no nga mo-involved siya sa Mabinay bisag pundo sa diadring mga 3 ka tuig o 5 ka tuig obserbaran niyang Mabinay din sa time nga mo komento siya 1 month pa lang ka diri 2 ka bulan pa lang na gani ikaw na proud na kakay mo yung Lambo ang Mabinay mas knowledgeable pa ka sa mga taga Mabinay murag lahi man ron nya tawgon ta niya mga higala o Carla sama ra man na siya sa ingon mga pinangati kuminaw nga giingon ba nga masahay kaning mga tao nga pisot maguna-una na siya o panunlog katong yang kauban ingnon yang pisot parang dili mabalan nga siya mga pinangantig paminaw pisot Bayo. Atong oras mga higala 4 minutos para ala una na gid sa kahapon nun wa na gid tayong oras mga pinangantig paminaw ato ang pagpasalamat sa ato ang mga sponsors ng atong programa Sumbunganan sa Katawan ato ang Ruiz Glass and Aluminum Supply para sa inyo nga mga glass mga higala bisita mo diri sa Ruiz Glass and Aluminum Supply na ito ang mga jealousy glass diri kem sliding windows, sliding doors, roll up doors o uban ba. Ruiz Copra gipamalit og Copra sa mahal nga presyo. Ruiz Color Roofing alang sa inyohang barato kalidad na produkto barato. Ruiz Color Roofing barato kalidad na produkto. Now serving plain sheet binding para sa inyong mga gutter, bubong o mga atok. And ato ang programa gatod sa kaninyo sa himag oil nga Ray Blanco. Palit mo ana mga pinangati kuminaw labi na gitong na mga lala na kay mga sakit kay. No, epektibo gyud kayo. I-plus inyo mga kalawasan mga pinangati kuminaw. Himag oil ni Ray Blanco. Sukad sa una pa ng himag nabitaw toy mga sa una mga higala ko nakahinomdom mo na atoy nga panghitabo gid ba. Nga grabe gid ang lawas kay. Nangayo sa himag mangayo. Undi lang walay himag atong nga time. Napatay gitawon sa mga higala. Kagol kay paminawon. Pero og napadagway ti himag murag matabang ito. Base magos mga sulti po na nila Carl nga kuano ning namaginooy kuan Carl namaginooy kining epekto gyud ang mga tanom Carl ba. Mga gamot nga gipanghimo sa maong tambal unya makakuan gid sa Carl makakipot gid sa kuan sa man. Sir Carl magpartapulin makuha ra po dayon. If na kay design, naka-design nakadaan sa imong cellphone, sa inyo nga balay, pwede na makuha nimo dayon. Mahulaton. Pwede kani kay tarpaulin printing mga higala, mura ra ni siyang magprinta ka o gamay nga printer, dagko lang ni nga mga printer. Ang tawag large format printing.
So kita lang nagkuan na dire, nag-offer ana sa Mabinay. So kana kinsa ganahan magpatarpaulin, bisita lang mo diri sa ato nga Ruiz Print Shop. Sir, bisag mag-unsa pa sila daghan naming nahibalo nga dili na ilahang plataporma. Oh, wala gyud na mga higala no nga kuan ilahang nga gi-apply ba ang plataporma sa Lucky 7. Sir, diri gani sa Baras ay abaw ang lunang deperte kadalo hindi magtanuman tapos ang tubig di sa amon kaman wala ka 2 pesos wala ka tubig so mubayad pag gid ka og dos pag yun grabe ano may nalaman kung tagyan kaning bomba dako kay naglibre mga higala sa barangay na yung maintenance ano. Okay na amang ginay maintenance. Sir, unsa man ning ato mga opisyal nga power team nga kurap manggid kaayo, mga demonyo mga grabe no. Salamat sa mensahe. Sir, ang bomba nga gipanghinambong nila ang pamilyang Akabra ang makapahimulos 5 ra ka balay. So dili dito ang 35 ka Carl. Mo na ikong gingon mga kung nakahinumdum mo gapon mga higala ning kanang usa ka bomba sa among pagtanaw kulang na. Kulang gigayo. Kanang 35 os ka buok magtabang. Paling kulangan na. Pila ka oras ika 12 lang ka nga manong kabuk. Makita nimo, mudagan pa nag-oras usa ka makakabuk. Samot na giga 27 ka, 28. Oh, wala na gyud. Wala na gyud mga higala. Samot na yung kinatapusan 30. Himuon na to mga pinangatig paminaw nga ang tubig maabot jud kusina nimo. Muna yung pinaka-best yun. Mahimo gina. Ang gobyerno ay makahimo rapod ana. Walay pribado makahimo anak mga higala. Ano man, ga-involve maguna siya og dako nga kantidad. Pero mahimo na siya sa ato ang gobyerno. Dili na ingong diktaan na Kim. Anam-anam. Nindota na goy Carl no? Maabot panahon mga higala. Imagine na mga higala. Maabot na ang panahon nga sa tanan natong pamilya, bisan pa sa ato ang mga kabukiran na nakaimong kagulingong tubig sa imong gripo nimo sa imong kusina. Sir, bisag kung saon nila og panalipod sa ilang katungod para unta mo tuo ang tao pero sala gid na sa tawo kon mopili sa mga korap. Daghang sa ato ang mensahe mga pinangantig paminaw nakupos na gid ang ato ang oras. Ato ang pagpasalamat sa ato nga mga ato ang Caltex Station usa sa nag-sponsor sa atong programa Caltex Station. Petron Gas Station, GGS Marketing and General Merchandise, Jeras Groceries, Jassy Baloma Enterprises, Ruiz Enterprises para sa inyong mga tasks, Christina's Beauty Salon, Berks Panyawan Herbal Oil, Berks Panyawan, Berks Charcoal Paste, available din sa Ruiz Enterprises o sa inyong mga suking tindahan. And ay kinimti mga pinangati kuminaw para sa inyong mga tasks, Ruiz Enterprises. Bisita niya mo dili sa ito ang Ruiz Enterprises din sa may poblasyon Mabinay. And ito last meeting sa to Kim sa ito ang mga live viewers na to Kim sa Facebook. No? Happy watching dahil lang ni Mary Vilando Bohol, Ramel Amulio Guevara, Lizelle Camion, Gian Villamor, Gabriel Bactul Mohares, nilam ni Marinel Magsico Real, Sara Estrada Galbo, no? Watching po sila na to ron Carl. AJB Bohol, Virginita Paunilian. Mayong paglantaw sa ato ang live na to. And again mga higala, please subscribe din sa ato ang YouTube channel na to. So search lang ang DYRY RFM Mabinay. And then please i-hit dito ang inyong kana notification bell dito na i-subscribe. I-subscribe mga higala kay para nga maka live stream na ta via YouTube. So ang ato ang YouTube mga higala require magud siya og 1,000 subscribers para nga maka live stream na ta. For now, since wala pa takabot sa ato ang quota na to, no? Nga 1,000 subscribers, ang atong mahimo replay lang ato nga mahimo mga higala, atong i-upload ang ato ang paitan kaniron after this program mga higala, atong i-upload sa YouTube nato para maka-review ang ato mga kaigsunan nga naa sa laing lugar. Apan kung mahitabo mga higala nga maabot na nato ang 1,000 subscribers nato, pwede na ta live diretso. So bisag naa sila sa Manila, naa sila sa Mindanao, naa sila sa bisag America, China or wherever nga naa sila ang kahimutangan karon, pwede sila makalantaw sa ato ang programa na to via YouTube. So please subscribe sa ato ang YouTube channel mga higala, DYRY RFM Mabinay. And magdungog na sad na mga higala, umadlaw adlaw nga Miyerkules, padayon na nato ang ato ang mga issues and concerns nga atong paghisgutan diri sa ato ang lungsod sa Mabinay, kabahin aning komunista, may na makabalot ang mga higala ug unsay sistema nga gi-apply sa China.
og nahitabo man ni sa ato nga lugar aw ang nagpabilin ra bata sa sistemang demokrasya. Ato nga pasalamatan mga higala ato nga station CEO Sir Berly Ruiz, and also ato aning ako na igrito si Lolo Fausto Tabanao, and also ni Day Raisa May Tabanao. Maayo nga muto ninyo. Ato nga pagpasalamat sa ato nga station CEO Sir Berly Ruiz, station manager Ma'am Linda, ato si station manager Sir Jeff Franz, ato mga Ruiz Brothers, Daisy's staff. Kem katapos ang mensahe nato Kem. Ang ato nga panaghiusa sa mga higala og kanunay pagbantay sa unsay saktong panggobyerno og ang ato ang pagkurihi sa mga sayop nga binuhatan mao ra ni bugtong natong mabuhat pagkakaron hantod nga maabot ang panahon mga higala nga mahimo kining matarong ug mahatagan natong maayong panginabuhi ang tagsa-tagsa natong kapamilya. Saktong nga kagawasan natong tagsa-tagsa. Ato ang mga kaigsunan sa lungsod sa Mabinay ug sa makatawhan na pagsabihan ng balansi ug patas. Ato ang pagpasalamat sa atong mga callers, sa ato ang mga texters, ato ang dispensa sa mga wala na mabasa and wala na to matubag apan magdungog ta umadlaw andam ta modawat sa inyong tawag, mabasa sa inyong mga mensahe. Sa ato ang mga Facebook viewers, daghang salamat sa makausab sa ato ang mga pinanggang tigpaminaw sa lungsod sa Mabinay ug sa makatawhan nga nabuto si Bianang Balansi ug Patas, kini si Carlo ug kini si Kem. This is Power 102.1 DYRY RFM basta RFM. Ayos. May hapon ka natong tanan. Kahit